Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Pislita ng puwa nga buton din na, puwa na, puwa. Kanay. Dapat sa inyong, Sigan. dapat sa inyong higdaan ba? Adi. Di asap din okay, ang inyong maid ba? No. Mudool din aron mangutan na kung sa inyong gusto nga ipabuhat. Ha? Uy! Pislit. Kaisi na gud ay. Pislit. Pwede ba ka order burger ba dong? Kuha ka lang, suway lang. Ayaw lang mong kaikong pagsulti sa katabang ninyo din Kay kining baya, kompleto ni tanan, bisag unsa pa inyong pangayon. Ang akong ginawa karon kay basin og masipya si Idana pagsulti nga kita mo'y nagsugo niya. Aron arita pa po yun. Oh, depende niya. Pero dili sad ako ang kunon nga kita mo inihangyo niya. Huh, swerte niya no? Kita mo'y tunod anay nga tag-iya din Unya kita na hinuoy magpakiluoy. O gawas pa na hani. Napatay laing sulbaron. Ha? Nalimot ka bahin sa isyo sa inyong mga taksis? Ako nang gitawagan si attorney. O gipausab na nako ang address sa email aron kita mismo mo'y makadawat sa mga issue sa BIR. Ang ako lang og mahibaw-an ta ni Papa. Labi siguro mabisto kita ini. Ayaw kabalaka ni Anaan. Nanatay daghang mga tao nga makalabi nato dito sa suod. May lagi yung tao guway mo piyait. Salik lang. Kabisado na nako ang tanang pasikot-sikot. Dugay na namang gibuhat ni attorney. Makadaghan ng higayon nga nakaiskapo ta sa dakong bayranan sa mga taxes. Ang importante nga kasaligan ang yun nga itong mga tao. Gitahasa na ito niya. Ayaw na gunahunaa og maayong Wa man gani ko mabalaka ana. Tungod kay kontrolado nato ang tanan. Pero honey, pananglit lang yun ba si Bako? Mahibaw sa Papa. Ha? O sa may tabo na to? Daghan ta og kalutsan nga katarungan, Ronnie. Mahimog ang ato rang mga tawo maoy madutan sa tanan. Og labing siguro, dili kita maoy madutan sa tanan. Sigurado ka, honey? Nga naman, kuwang ka ba sa pagsalig nako? Oo nga ko lang ba? Mas mayom yun ang maniguro ta. Ako pa. Ang tanan akong gihimo, gipangandaman na akong daan. Og syempre, dili kin mahitabo nga ako'y madutan sa tanan. Kumusta man si Tia dito, Tiyo? Mo lagi, puting lipay ay dana. Sangko sa langit ang yung kalipay nga nakapuyo na yun dyan dugmansyon. Maayo noon, Tiyo. Nalipay ko para ni Tia. Unya, mo lagi. Ikaw ba? Sa may imong huna-huna, wabag yung kay plano nga ato mo puyo sa mansyon? Maulagi na'y gisigihan og ingon nila ni Sir Piping og ni Nelson ako. Pero, ampot lang, uy. Mo lagi. Ikaw, naranan ni mo, no? Nagagad ako sa imong desisyon kung kano sa ka makahukom nga mo puyo na dito. Depende na lang ini, Tiyo. Maingon na unya ko nimo kon makahukom na gid ko. Mo lagi. Una-una lang yung nagmayo, dana. Kay para nako, okay masad kayo nga ato na lantas mansyon. Unya, mag-anian lang sad ta kung ganahan ta musurod din Kinahalan man sa yun nga mag-anian sab ko kay atimanon manin ako nga tong basakan din Sakti lang, Tiyo, uy. Basin, makahukom na ko sa sunod simana. Ikaw giuna na konsultihan. Malagay. Pero kung makahukom na ganit ka ba, nga ato na ta dito mo puyo, o sa may imong buhaton nila ni Leslie o Grone, imo ba silang papawaon dito? Depende nila, Tiyo. Ako na silang istoryawan. Kahit total, igo raman sab sila na nanggid nako kung pwede ba mo puyo dito. Maulagay. Kung ako yung pangutanon ba, para na kuno. Angay ni mo na silang prangkahan nga, mubalik na sila sa ila. Tingali, Tiyo. Mao siguro na akong isulti nila. Maulagay. Kinahanglan yun. Kay lisod masyad kayo nga, muingon sila, mukuhan, baka na muipon sila na to. Sige, Tiyo.
Mag-istorya lang unya ta sa sunod hikayon bahin ana. Kay sa pagkakaroon, nagduha-duha pa man ko sa akong desisyon kung mupuyo bagid ko dito sa mansyon. Mao lagi. Nala sige, magpaabot ko sa mong hukom, ha? Pero, Tiyo, ayaw ba yung pag-agad na ko, ha? Duawa sa taon si Tiya dito. Aron imo siyang mamonitor kung kumusta nang iyang kahimtang dito. Mao lagi. Oh, magtawagan na era man sa admiday. Kay naaman may mga cellphone. Excited na rabasad kayo to siya ugma kay gisaara man siya ni Sir Pepe nga palitan ko nung mig among sakyanan. Hala, mau ba, Tiyo? Na naman tayo sakyanan. Ay, imuha man ang sakyanan day. Lain man sa kunutong amo. Ay, ato manggod na, Tiyo. Anytime, pwede man mo magamit, ana. Mao lagi. Nga saan naman, mo may gusto ni Sir Pepeng. Hala, grabe gid kabuutan sila nato. Mao lagi. Gawa sa iyang anak nga si Leslie, mao lagi at trabida kay kinaiyagab. Magampo lang ta, Tiyo. Nga mausab ra na iyang kinaiya. Pero, karon ba ya, nakamatikod ko. Nga maayo na siya tinagdan nato. Mao lagi. Uy, ayaw buyagin og kumpiyansa ng Leslie, ha? Kanang iyang pagbinutan, di yun nakakumpiyansaan. Basinog, lahi ng motibo. Naibaw man ko, Tiyo. Nga interesado gid kayo siya nga maiya ang mansyon. Mao lagi. Wa magidud ako'y problema, ana ba? Bisag iya pa nang bawiun. Kay total, naamasap tayo dagang grasya nga nadawat. Mao lagi. Pero bisan pa ba, ayaw lang yun og kumpiyansa. Kay kanara bang mga traidor nga tao, maayaw lang na mong isingisi sa itong atubangan. Pero naada itong kayong plano. Aw, depende ra na niya, Tiyo. Total, wa masab ko mahadlok niya. Kay naa may Ginoo. Mao lagi. Basta pasidan-an na lang yung kandaan ba nga. Ayaw lang yung kumpiyansa niya, Job. Salamat sa imong tambag nako, Tiyo. Pagkanindot, bayagid ining dapita. Nindot kayong palibot. Ilabi na din hisluyo, oh. Pagkanindot, pagkahanay ang nagkalaylaing klases mga tanom ug kahoy. Emak? Oy, Ma'am Leslie. Emak tayo mo pa nga, no? Oh, Nagot sa maka dinhi. ay nagtanaw-tanaw lang ko sa palibot, ma'am. Nagtanaw-tanaw? Nakakita ka ba ng hose, diha? Pwede nimong bisbisan og tubig ang mga tanom gamit anang hose. Ay, naa may boy, ma'am. Busy ang mga tao dinhi. Nga naman ikaw na lang mo bisbis diha. Nga naman ngita pa magkagtao nga sugoon. Sige na. Kupti na ng hose. Kana. Kupti dayon. Sugdi og bisbis dito sa unahan unya, ganira pa ingon dinhi. Oh, ma'am. Lisuan ang tumoy sa hose aron mo agas ang tubig. Oh, ma'am. Sige na, sugdi dayon og bisbis ang mga tanom. Ay! Ay! Nabasa ko! Nanay mo man nagipatubang na ko! Ay, hala, sorry. Sorry, ma'am. Ay, wag yun ako tuyo, ma'am. Saan man, di ba ko may bawo? Di ko bawo ini, ma'am. Oy, Alitche! Nabasa na ko! Tanaw mo na akong naong, oh! saan man, di, ma'am? Oy, di ba nagtahong ko kay bawo ini? Apon niya, takang tiguwanga ka! Onya, sir. Unsa may sulti ni Idana? Matod ni Idana, nga siya magkunoy nagingon ni Leslie nga papuyon sila sa mansyon. Sultihan lang, no? Ni Leslie, no? Pero, abin mo, sir. Mura biyag, di ko makatuuan, na. Unsay di ka katuo? Naistoryahan ay mamili ni Puldo. Ug matod niya, nga si Leslie mo ko ni misulti ni Idana nga adto sila papuyon sa mansyon. Mao ba? Oo! Mo ko ni sulti ni Idana nila. Ang butaghagon kinsay atong tuhuan nila. Kay? Kaya gisulti ni Idana dinay namo ni Papa. Lahi man. Siya mo kuno mismo oy mi-offer nila ni Leslie nga ato papuyon sa mansyon. Bitaw sab. Pero abi na mo pa dong. Nakasabot man ko ba? Mm. Nga walang musulti sa tinuod si Idana namo. Kay? Kaya tingali o
Nahadlok siya nga makasab-an sab si Leslie ni Papa. Murag pariyatag noon na, sir. Hosto gyud ka. Nakaday kay ko sa kinaiyan ni Dana. Babae siya nga dili gusto og kasama. Mao. Tinuod gyud, sir. Grabe ka kabuutan anya. Masinabtanon ka ng babayan na. Masinabtanon ba? Hunong diha, dapit sa may flower shop badong. Adiyo tang. Oo, sir. Kaniyat kay pidpita. Oh. Oh. Dini una ka ha. Kay doon ako'y paliton nga buwak ka dito. Sige, sir. Nganong ni palit ni si Sir og buwak? Para asam ka na? Uy! Midali isang sud sa laing store. Wala. Saan kayong palito, no? Bebe. Mulugar kong tarong ay kay basin og madugay pa ni siya. Bisit yung kintigwa nga, oy. Gituyo yung pasirit ang host pa atubang nako. Gituyo juga to niya. Ay gituyo lagi. Klaro kayong gituyo. Iya gigi pa atubang nako ang host unya iya kong gipasiritan. Niya, wala mo kasabi. Ay ako tagiyaw-yawan. Midit so laglakaw ang tiguwang wag ibatasan. Bagag naong. Tawagin dito si Dana. Ano, papawao na siya din eh. Nanggigil ko sa kalagot. Lamiki imusmus ang naong anang tiguwanga. Ay, kabala ka. Ako'y makasaba na niya. Tawagan ako si Dana. Ako gid siyang isumbong ba? Unsa? Imong gipasiritan og tubig na naon ni Leslie? Ay, ako gipasiritan og tuyo kay lagot kay ko. Wa siya respeto na ako nga kita tag iyas mansyon. Unya iya kong giyano-yan og sugo. Nay, misokol ko day kamak. Ay, unsa man di ay. Tablibagin na ako. Og baguday ko, kupat. Bilibagin na ako. Tanan akong bilib. Nahurot. Pagbili Biga. mo kong galingon. Hurot na hurot. Tangiga gilay. Pastilan, kana gud maka. Ayaw yung kadlok kay ikaw mao'y tagiada. Ay, wag ko mahadlok nila din ipuldo, no? Musokol yung kong bisag unsa pa'y mahitabo. Mulagay. Anaw niya taga dia. Kay basin og ilakan tabangan. Ay, tabangan ko taon. Na naman ko'y giandam nga hinagiban din eh. Maulagay. Usap. Ay, pagtarong naman ko'y. Likay lang yun. Di may mo nga musukol ka nila pinagis na giban. Ha? Ay, wag ko mahadlok, Puldo. Kung ila gani kong binuangan din eh. Bisag magkamatay me. Dili yung ko mahadlok nila. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!